Talisay City Health nitala og dugang 40 ka mga kaso sa COVID-19 sa usa lang ka adlaw og 7 ang natalang patay. Samtang mga senior citizens gihatagan kutubugma nga mopahimo sa single dose vaccine. Adunay live report si Faye Marie Dumabok. Fem. Yes, Bob. Apan giklaro sa Talisay City Health Officer nga kining 7 ka mga natalang patay niadtong Martes nga nagpositibo sa COVID-19 gipang validate pa. Ang uban niini ang giingong namatay sa mga niaging adlaw pa apan na report niadtong Hulyo 27 lang Martes hinungdan nga nausa kini sa usa lang kalistahan. Sa gipagawas nga talaan sa Talisay City PIO sa July 27, moabot na sa 232 ang aktibo nga kaso sa COVID-19 sa Dakbayan. Human na dugangi og 40. 21 sabang recoveries og 7 ang patay nga nagkinahanglan pang i-validate. Mato ni Dr. Lino Alanzado, nakatala ang ilang buhatan gahapon og kapin pa sa 30 ka mga kaso. Maong iyang hangyo sa katawhan nga likayan unang mga panagtapok kamay usa sa nakitang rason sa paspas nga takod. Atulas ang likayan ang mga events ng inani, no? Labi na ka ng mga gatherings, mga events sa schools, events sa kanang mga establishment, no? Even parties in the family as much as possible, dili lang sa taon-tata mag-celebrate karon. Samtang nipasidaan na ang Pangulo sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority sa mga pasahero nga posibleng malangay sa ilang biyahe. Kay mo inspeksyon na gyud sila sa mga di pasahero ang sakyanan kung nagsunod ba sa health protocol. Matod pa, mosaka gyud ang mga pulis o traffic enforcers sa mga sakyanan. Tungod kay hugtan na gyud sa pag-monitor kining pag-strikto, pagpatuman sa health protocol sa tanan nga mga dipasahiroan nga musod ug mugikan dinhi sa syudad sa Talisay. Giangko ni Dr. Alanzado nga sagad sa mga severe COVID cases kadtong mga wa pa nabakunahan. Mostly are unvaccinated nga na-hospitalized and which exhibit a severe symptoms of COVID. Recently, naka-receive na siya one dose pero positive gihapon siya. Pero at least mild lang ang symptoms. So home quarantine na siya and then ang uban na sa ato ang TTMF sa Lagtang. Nunot niini, kanunay nilang giawhag ang vulnerable sector, ilabi na mga senior citizen nga mo-avail na sa single-dose vaccine sa Johnson & Johnson. Bisan kun wa ka rehistro og mo-walk-in lang, kay ila dayong i-accommodate. Karong adlaw ug ugma, focus ang tulo ka vaccination centers sa paghatag sa single-dose vaccine ug second dose sa Sinovac. Bob, ang Talisay City ang nakabakuna na og kapin sa 1,000 ka mga senior citizens gamit ang single-dose vaccine. Apan, gitug-an niini nga wa pa kini katunga sa ilang gitarget. Samtang Bob, ang kagamahanan sa Dakbayan sa Talisay ang magpaabot sa posibleng kun mamahimong resulta sa gihimo karon nga pakigtigom ni Governor Gwen Garcia sa mga mayor sa kalungsuran ug syudad uban ang kadagkuan sa DOH-7 kun aduna bay dugang mga palisiya nga ipatuman batok sa COVID-19. Bob. Daghang salamat, Faye Marie Dumabok sa imong live report.